gihapon. Nahitabo ang mong shooting incident diya sa may barangay. Naglaom karon ang Cebu City Police Office CCPO nga masulbad ang sunod nga insidente sa pagpamusil sa dakbayan. Kininot sa pagasikop sa mga middleman sa usa ka notadong hitman sa usa ka anti-drug operation sa Lapu-Lapu City Police Office LCPO. Gibutyag ni Police Colonel Ernio Dalugdog, ang direktor sa Cebu City Police Office CCPO, nga nakig-alayo na sila karon sa LCPO kalabot sa ilang himuong pakisusi sa duha ka mga dinakpan nga sila si Julius Amado o Ronald Humawas nga mga taga-barangay Pasil ning Dakbayan sa Sugbo. Ang duha mo ay gitumbok nga middleman sa usa ka notadong hitman nga nailang si John Brian Fernandez, kinsa nasikop na usab sa City Intelligence Unit kon CIO sa CCPO ni Antong Domingo. Pagpasabot ni Dalugdog nga ilang palawman ang ilang pakisusi kalabot sa hitman og ingon man ang mga middleman kung wala usab sila malambigit sa ubang insidente sa pagpamusil sa dakbayan. Ang CCPO una nang mibutyag nga aduna sila mga grupo sa mga gun for hire nga gipang monitor nga posibleng nagpaluyo sa sunod nga pagpamusil sa dakbayan. Si Fernandez una na usab nga miangkon sa kalambigitan sa tulo ka insidente sa pagpamusil sa dakbayan. Gumikan gihapon sa wala pagrimit sa iyang mga nabiktima sa halin sa ginadling drogas ngadto sa iyang amo. Nasayran nga usa ka drug personality nga nabilanggo sa pagkaron. Ang amo ni Fernandez kinsa ang amo usab giingong tuwa sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa. Kanang naghatag sa ilang instruction na sa sulod sa napa sa sulod sa kining sa City Jail. Drug known personality gihapon ni aside atong naapoy mo kontak kay John Fernandez nga katong naagid sa high profile ng drug known personality. So mo gito tanang mga instruction gikan gid adto niya unya napud sila kanang murag kontak pod diri gihapon sa City Jail namo poy mohatag og follow up na kanang instruction kay John Brian Fernandez. Samtang gibutyag ni Dalugdog nga ang kadaghanan sa mga insidente sa pagpamusil sa dakbayan may kalambigitan gayod sa ginadiling drogas itandi sa personal nga kasungian. Kini gumikan kay ilang nakita ang posibilidad nga nag-away na ang mga drogista sa dakbayan kalabot sa ilang mga halin. Usa kini sa hinungdan nganong magtinir gayod og mang-hire og mga hitman ang mga drogista aron mo mo trabaho kuno galing adunay mga dili makarimit sa ilang mga halin. Ang motibo gid nino nagbinalsanay kay napoy uban na kuan padayon man gihapon ang ilahang illegal activities. Napoy uban na kanang nagkuha og kanang drugs, nag-order. Moli gito sumala sa gibutyag ni John Brian na ang katong uban wala kabayad. Niabot nag 1 kilo ang gi-order pero wala pa gid makahatag bisag piso. Mao to nga naanalay order dayon, instruction ang ilahang kuan gikan dito sulod na ila na lang yung patyon o i-liquidate na lang yun na itong taong wala magbayad. Kini si Greggy Magdaro alang sa My TV Cebu.